Okay, mahigala. Kaning oras nato karon na nga nahabilin ato ning ihatag mahigala sa Hudyaka, no? Bahin sa Hudyaka Festival nga pagkahimuon karong July 31 dito sa Bunker Hill Grove, no? For Chicago, Illinois. Domingo kani mahigala July 31, no? Sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 8 sa kagabiunon. Okay, mahigala. Nasa pikas si Troy Bussolino, ang chairman sa Hudyaka Festival, o iyang assistant si Carlo Rodriguez. Birahe Troy. Maing buntag mo diha by Sunday. Maing buntag. Ako karon ako ang partner nga si Carlo Rodriguez kini si Maing buntag Bussolino. Kay maghatag mi gamay ninyo og report bahin sa atong umaabot nga Hudyaka sa Illinois 2011. May buntag diya, Carlo. May buntag ko sa Troy. May bunta dia Carlo boy. Biray. Kumusta man? May na hapit na naging magsugod ang atong Hudyaka naanata karon sa mga katapusang bahin sa pagpreparar sa atong pagsaulog sa Hudyaka. Mauna ako nadunggan. Karong di na nimo madunggan ba Carlo kay apil man ka sigamog na ani. Iba sa ubang tao nga naginam-hinam na pagsugod ng Hudyaka kay ato na rabang kick-off karong July 16 dito sa Track. O si tagay ko no sila ato mga tigpaminaw sa kahanginan kung unsay kalihukan nato karong pizza 16 dito sa Track. Ako sa ihatag Troy, Carlo, ang address dito, kay sigurado kong muragwa, siguro mo listahan niya. Ang address dito sa Track mahigala, 5067 Pines Road, Oregon, Illinois, 61061. Kung kaso mga wala mo, no, tawag lang mo sa numero nga 815-732-3073, no? O in kaso mawala mo sa direksyon, na mo'y katawagan. Di ba? Okay. Birakar. Mga kaigsunan ko diri sa Habalabal o sa Illinois nga ang Hudyaka mag-kick-off na karong July 16 dito sa Track, Oregon, Illinois. Ang motocross, pasugdan kauna ang motocross ug mountain bike. Ini ang layaton ng officer ani mao kami karon ni Carlo Rodriguez. Ayon ang sunod ana mao ang tennis. Tennis. Okay. Dito na to ang ato ang mga host o ang sponsor aning ang motocross o mountain bike mao ang Chicago Dirt Riders. Yan. Kani panguluhan ni Alvin Ang. Og ang ato mga amigo gikan po sa habal-habal nga si Lake Ikaw o si Santi sa Kanapakan. Maayo pa Sugod sa dito ko sa oras sa Orla. sa kuan. Alas 7 sa buntag. Alas 7 sa buntag. Kinahanglan si ito na dito kay masugdan to sayo. Pagkahumagtag sayo kay layo-layo ra bagina. 90 miles ra bagina sa gikan diri sa Chicago. Wala may layo. Orlat basta makalingaw nga mga Hinoon activities. Mao. Parbalik ko. Man sa atong kick-off nga pizza 16 dito sa Track, doon na napuntay ipasiyugda nga tennis tournament dito sa Ayo. Spooky Tennis Court. Sa Niles Road na, no? Niles Road Center Road, no, dito sa Spooky, Illinois. Ang atong coordinator ani, si Dud, ang host na to is Dudoy Villanueva o si John Ramirez, no? Ang ato may sponsor na trucks. ang sponsor ng maong tennis tournament mo gitawag og Hudyaka 2011 FB Lakaya Memorial Cup. Kaya ang sponsor ani mao ang pamilya Lakaya na naadiri karon sa Illinois. Mayo. Og dunay ang salamat na regarding og kinsay og unsaon pag-apil ani atong sa ulog ang atong request ang atong mga partisipante nga mo-coordinate sa ilang mga team or makikita sila or kinate sila kang Desiree o kang Napoleon Sinis. Magsugod po ni dito alas 7 sa buntag. Mayo.
Paghumanan bay, ang paghumanan mobali na po kita pagkaugma. Kay Sabado man gama din Domingo. Adto ta sa Maris Golden Q. Uy, dito na sa Tamontos. Mapalain na po ni nga dula. Adto ta sa Montrose Corner Sawyer Avenue sa Chicago. Doon na kita itulo ka dula. 8 balls, 9 balls, o rotation 61 nga pool. Or gitawag na itong bilyar sa ito. Agkan yun kayong kalingawan karon sa Ojaka, no? Ubay-ubay gini kaya ito pong kita gayon ng ubang organisasyon, labi na nga mga gagmay organisasyon na maka-appeal sa mga bagong rider. Kaya pili lang manggunay siya paugnat yun sa kusog. Isa may sponsor na to sa kuwan? Jam na ang mag-host o ang mag-sponsor. No? Okay. So, pagkakabi, ato na pong isugdan ang first Eddie Artajo Presidential Guard Cup dito sa Dice 10 sa 5100 West Irving Park Road, Chicago, Illinois. Ako na pinakauna nga dart tournament sa mga Pilipino dito sa Zamnay, no? Na atong igayon. Karoon sa mga singles or doubles? Doubles ni sa triax, ukado lang kuanan nga ticket lang sa atong pagkadulaon dayon double elimination. Single elimination, 2 out of 3, I'm sorry. Single elimination, 2 out of 3 nga ticket lang. Masa kung balita, murag puno naman kayo ng imuhang kuan karon kanang imuhang padag tournament sa Samnay. Maulagi, murag na hinam-hinam sila kay murag ang kuan ba, ang dart karon dire nga atong mga karaan na malik ba, gusto na mamalik o kanasi Sunday maunay pambato ko na sa Chicago Dirt Riders na team mo ba? So ang sponsor na to ang atong presidente nga si Eddie mismo siya mismo nga nag-sponsor dagang salamat Mr. President. Pagkuman karong sa 24 anong Domingo sa gabi. Unsa may itong sunod na po natin pasiugdan nalimot pa rin kong sulti sa oras sa kuan react sa dart tournament, no? Alas 7 sa gabi kinanatuan na dito kay maunay atong ikuan sa tagiya mismo sa Dice Den na musayo kita kay makabalo ka Amerikano on time yun. This American time 7 o'clock. Naisgutan ba na to itong oras sa bilyar? Oras sa tukod, alas 12 sa 8, di ba? Alas 12 sa 8. Alas 12 sa 8. Pag humanan na yung dart tournament, ahan man po ta. Dito na po dayon ta sa Classic Bowl. Bowling ta na. Dito sa Wakikan Avenue. Bibo na kayo sa nayagin to Then also may nga shot na atong kuan sa lane Rex. Unsa nga shot mi siya? Wala. Kaning mo na gitawag na tog house shot. Para sa mga tao nga para sa tanan magdula. Para sa tanan nga. Para sa tanan yun. So walay pabor isa pabor wala no? Walay mga pabor ang yun ay kuan man ordinary house shot o kanang usa mga adlaw nga mo ana sila sa bulingan nga magdula. Maora kanay kondisyon sa lane nga atong makita. So kanina to ang kanina to ang bowling tournament. Gi-host ni o gi-sponsoran sa DYC or gitawag na itong Dipolo Youth Club. Mao ka na nga ato ni siyang gitawag o Odiaka 2011 DYC Bowling Tournament. Kita ta dito alas 12 pero ang ato ang dula nagsugod gid sa alauna. Ang ato ang paningkamutan nani nga kada team doon na lang po sila babae or labaw sa usa ka babae dayon single muna gitawag na dula nga 3 games ang ato ang series o kinsa tong upang sa team apit na kataas og score magdula na yun sa pinagi sa playoff. Okay, mag-playoff pa ta. Okay, good. Pero na lang tayo may kausaban kumpara sa naging toy. Kaya ang karon ang playoff na to tagsa na gid kagi kakino. Number 1 versus number 4, number 2 versus number 3. Pag humaniana, winner against winner, madeklara na rin ang atong mga champion. Okay. So karon may mo isulti nga tagsa na gyud kadula sa usa ka team. So sa usa ka player huddo na ginya dula ang usa ka game 10 frames. Yeah, dula ni 10 frames. Okay. Maayo. Dayon karon kay murag
hapit na maginato maistoryahan tanan mga dula ng mga schedule. Murag nga apa magi pinadunggan nga pagka 31 na apa magi laing daghang dula nato. Kay kapalugod karon dili daghang dula nga gidugang karon sa Samnay. Karon gituyo na siya og dugang sa Samnay para maghatag po sa oportunidad sa mga ubang partisipante nga naglikay na gyud ng sinudanay paugnat sa kusog. Una nga sa mismong adlaw sa Hojaka sa Pizza 31 mga ta sa Bunker Hill. Grove number 4 dito na siya pag-agia sa Calvel Avenue. Parihara po na siya sa lugar nga gipagsalugan nato sa pista sa may aging bulan. So, sa Mayo. Okay. So dito magsugod po sa iyo dito kay ang volleyball game at tumangdulaan. Kaning mo man itong centerpiece event. No? Ang volleyball. Ang volleyball sa dito alas 8 sa puntag. Okay. Ang atong sponsor ani ang Carl Express o ang RCBC Remittance. Ang atong host ani Samnay pag ang dula gi dumala ni Mr. Ronnie Bonhoff o ni Gilbert Lumba. No? Okay. Mga higala po na ninyo sa CDR. Pero aktibo nga mga membro sa Samnay. Natay ang ni-commit na 17 ka-teams. Karon, wow, kadagdag. Anyway, ato na istoryahan nga may unya dapit kung kinsa kini mga organisasyon nga mo kambong aning ato ang padula o kalingawan sa Hojaka 2011. So, pag kumanihan na, doon po kita'y ballroom showdown. No? Uy, atong mga kahigalaan nga naghinamindam o kapil, kung dili sila ganahan na naging mahadlok sila mga piyang. Doon na po tayo ballroom showdown. Wow, para isa kong sa edad na ginapod. Kaning ballroom showdown na to, ang sponsor ani mo ni kanang RC Bonhoff Music Machine nga gipanagiyahan ni Rodolfo Boy Bonhoff. Sila mo sponsor ni dayon ang ato ang coordinators ani sila Joan Miranda, sila Lulu Hamulod, sila Desirili. Inpat usa ni sa komitiba nga sayo na human ang ilang mga rules para aning pasayaw nga gitawag og ballroom showdown. Dayon pag humanihan na nagitay oportunidad para sa ato ang mga kahigalaan nga mo intra og dula nga maglingkod ra kung gitawag og sungka challenge. Uy, sungka. Okay. Pero wa nagi magbahay ani. Ana ka dula. At kaning sungka ang gamani sa ring sa padula na to mao si Sid Atletico Fernandez. Okay, no. Kumpleto na tagsungkaan hasta sigay na ana. Uy, nakita na lang sila. Kumpleto na. Pero ang ga-sponsor ani mao ang D&D Home Healthcare Incorporated. So ato kining pagkatawgon og 2011 Hojaka D&D Sungka Challenge. Okay. Okay. Pag kumanihan na orla, naapagitay laing padula. Usa ako dili ni na para padula kitawag pero kitawag na predulas kusina. Kaning Hojaka dili lang mangguni siya paugnat kusog. Dili kultural po ni atong kaon atong kultura sa Zamboanga del Norte. So kada organisasyon ato na siyang auhag nga mo submitero usa ka putahe para ato na siya patilawan sa mga ekspertos pangluto. Doon na po kini sa puntos. May balon nga tanang padula na to puntos. Kung nakabalo po ko tanang organisasyon, naa po na sila mga ilang bagitan nga manglutuay po. Diba? Doon na po. Mo po na nadungong nga na ko kasi akong brother niya sa CDR. Mura mo muhain sa magigpot siya gluto gitpo ko no. Wapil yun. So, kami siya, ang ka-sponsor ani katong Resto Pinoy. So, muna gitawag na to, 2011, Hojaka, Resto Pinoy Cooking Challenge. Uy, yung na po rin, tulad na to mga sponsor na yun. So, makita mo na, kanang ito mga isgotan nga mga padula, puro na sila tanan doon ay puntos. So, pinsa man gani pinakadakog puntos nga matigom, mo'y madiklarar nga overall champion.
Wow. Pero doon na po na siya ay kategorya Orlac na makapalugang nagpuntos. Palagitawag na ito. The biggest contingent. Uy, padagan na gini tagtawan eh. Padagan na itagtawan eh. Padagan na manawag ka. Ang pinakadaghang tao mo'y makakuha sa pinakadako nga puntos na 9 puntos. Basta mag-uniforme lang. Basta mag-uniforme o parehas. Kay yun naman. No. So, Puna. for in kaso por Orlac na magtay, ang break sa tay kanibang usa ka team nga nagpakita gyud sa Hojaka spirit kanang matibog gyud. Di lang po dahil magtanaw lang ka dito, maglingkod lang ka. Kailangan mo, kapil yun ka, Mapili ka. So, muna yung mo break sa tay. Ka, maglingaw-lingaw ka, sakit-sakit ka, kung sa ano. Cheerful. Hindi po tayo nga magsagit-sagit. Mabatangan mo na. Pulis. Wala ko'y pulis. Pero anyway, kani nga to ang kuan karon, kani nga to ang Hojaka karon Triga. Aside na mga padula nga dunay puto, doon na po di tayo laing mga aktibidades. Karon, ug kanang mga ginikanan din ha, nga interesado mo nga makatpon ng inyong mga anak o kamo mismo, mga ginikanan makatpon o dula sa sakit. Pues doon na kita'y sakit clinic nga gipawasag panguluhan ni Butch Villahermosa. Ato ni siya National player nato nasa, national player gini siya sa soccer. Wala pa ang askal na naniyang abilidad sa unang panahon. Pero gi-assistihan siya sa mga taga-ZN United. Okay, Mayo. Wapo na siya. So, pwede mo magparehistro. Doon mo karon pakikitae karon si Mr. Paul Arol sa mo'y coordinator ani. Okay. Then pag umanihan na doon na po exhibition ang mga taga-ZN United nga magdula sila sakit. Sila mo ay magkumbati. No? Sila gyapon mo ay pasiugdani. O ang katapusan na to naagi sa mga kalingawan sa mga batanon. No? Mga kaning gitawag og parlor games ka. Ang chairman ini si Terry Repoyo. Okay. Ayot, magalingaw kita nan, ikan sa pinakabata, hantos, pinakatigulang, malingaw tanan kaya pinakataas na edad, amay sungka. Makadula karon muna po kita'y gitawag nga non-stop dancing, non-stop karaoke. Makalingaw gining karong tuiga. Pagkabibo. Permanente man ginang makalingaw ning Hojaka, pero atong paring kamutan nga mas malingaw gyud ang ato ang mga kauban nga gikan sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Mao gid, mas maayo. So, doon na pa ba kay kadugang Orlac? Murag maor man katutanan. Kakaroon mo pagka na may among balita para sa tigpaminaw sa atong pinaka sikat nga tulumanon. Sakto ba na? Tulumanon. Tulumanon, ang amo ang habal-habal balita. Mao ang habal-habal balita. So, ako si Troy Bustalinho, kauban ako si Carlo Rodriguez. Hinaot kita tanan sa atong padula para sa Hojaka 2011. Daghang salamat. Habal-habal balita. Diba, daganahan ka mo greet sa imo mga amigo dito sa nga naminaw karon sa kahanginan? Magkuhan lang ko, musulti lang ko gamay nga binaot-unta nga ang tanang taga Zamboanga del Norte nga naadire sa Illinois karon atong suportahan ang atong kalingawan na Hojaka sa Illinois 2011 diri sa Chicago. Ayaw po kalimot paghisgot sa mga teams nga mo-appeal karong 2011 Hojaka. Oo. Ang usa na ang GNPSTA mo kana ang Zamboanga del Norte Provincial National High School Alliance nga gipatuhan nila ni Dr. Loayon. Okay. Ang Chicago Dutch Riders ipanguluhan ni Alvin Hang. Ang ZN United na ipanguluhan ni Lumingkit Rainier Lumingkit. Yeah, Rainier Lumingkit, yeah, correct.
Dayon ang DYC Dipolog Youth Club nga gipanguluhan ni Hill Cruz. Sa Batrax. Naatay mga kauban nga gikan sa barangay Ulingan nga gipanguluhan sa atong amigong si Bibot Apilan. Okay. Si Kayabnon nga gipanguluhan ni lain na pong Bibot, pero Bibot Pavilion. Okay. Napot ay grupo sa DPDS alumni nga gipanguluhan karon ni Ayan Bahamundi o ni Ma'am Purita Bail. Uy, napot ay gitawag og Marian of Illinois nga gidumala o gipanguluhan ni atong amiga nga si Sindrel Carion Valencia. Okay. Napot ang grupo sa DAUSA, Dipolog Association of USA nga gipanguluhan ni atong amigo po nga si Alan Dale Olarte. Okay. Okay. Mo arita mamaybay na po ta sa Pikas or sugod lang po ta sa Pulangco, USA. Pulangco, USA. Ang ilang presidente mao si Ted Rehencia. Okay. Pero ligon kaning atin kay kuan man daghan sila suportang makuha sa ilang mga kauban. Ay claim ang usab tracks. Ang Sinai. Dama. Unahon sa nato ni dapit paingon sa Occidental. Kaning grupo karon sa Pinyan. Okay. Ang ilahang liderato gisunod karon si amigo natong Rick Palconayo. Okay. Rick Palconayo. So, pagumani na, balik na rin sa ubos. Sa Baybayon, gitawag na itong Katipuneros of USA. Na ang presidente nila ito pong amiga nga si Agnes Arotza. Okay. Dayon, Cormano Manukan nga gipanguluhan ni Mr. Teddy Isola. Pag-ora may nag-istorya karong buntaga. Kuya, bagay. Dayon, Sinai, Tindangan Association of Illinois. Nga gipanguluhan sa atong amigo nga si Lake Ikaw. Pero sa atong mga meeting, ang representante mao si atong amigo Leo Tianyo. Pag hindi maundang, mo tabok pag kita dito sa Liloy. Liloy Association of Illinois nga gipanguluhan karon atong founding president sa Samnay mao si Per Rifuyo, Tinonoy Rifuyo. O napot ang Labasonian sa Chicago Land nga susubay-ubay magiday ni ipanguluhan karon ni Melody Carion. No? Sa niaging tuig nakadawat na sila award kay una ni sila ni taot sa ilahang kanopi. Uy, no? O ang ikaduhang syudad sa Zamboanga del Norte nga ilang organisasyon may gitawag og Kapitanon USA Incorporated nga gipanguluhan ni Benvenido Soto Ilumba. Karon tuiga mo pinsa na gid sila. Mayo sa organisasyon. So ubay-ubay kining atong organisasyon nga mosalmot aning atong padula. Tapos usa ako na man before na no. Ang dipolog.com. Dipolognon.com. Dipolognon.com. Pero ang akong balita, secret ko na nila. Wala sila kayo mag-ibalawon sa ilang mga kalihukan kay murag mapahingusganon din silang makataog karong tuiga. Huwag inilahan goal karong tuiga. So, wala naman siguro tayo nalimtan. Murag maormita doon na maganintan na limtan, mga ilang kami yung dispensa. Okay. So, maura ka na karon. Mangayo po ko o mananggit ko sa ato ang host nga si Sandy nga mo say hi po ko sa ako mga amigo dito sa Dipolog. Labi na sa ako mga partidos dito po sa Dapitan. O ako mga brother sa DYC dito sa Dipolog. Labi na po dito sa Chicago. Ay, okay. Daghan kayo. Salamat sa paghatag og oportunidad nga amo pong masangyaw ning amo ang ipamalita karong adlaw pa parte sa Jaka at 2011. So magkita ta ang atong kick-off July 16 dito sa Kytrack sa Oregon, Illinois. O ang atuang culminating day dito sa Bunker Hill, Grove number 4 para sa Jaka 2011. Salamat. Salamat.
Daghang salamat. Daghang salamat ninyo duha. Mao katong mga higala si Troy Bostolino, no, ang chairman sa Hudyaka 2011. Ang paghahimuon karong July 31, no, sa alas 9 hantod sa alas 8 sa gabi, no. Kauban niya si Carlo Rodriguez ang assistant. Okay mga higala, ato so ning ihatag sa uban nga wa kabalo, no, katong mga team bitaw nga naay mo appeal nga dili taga atua taga Zamboanga del Norte, pwede na siya basta member ninyo, no, bonafide member. Onya nga kinahanglan anaa na siya sa inyo, ang kauban na ninyo siya 1 year na, no, 1 year na ninyo nga kauban. So pwede siya nga mo appeal, no, bisag taga-asa siya, bisag dili siya taga Zamboanga del Norte, basta kay usana siya katuig membro sa inyo ang organisasyon, no. Happy Hudyaka, no. Adto ta mga kaigsunan, maglingaw-lingaw ta dito, no. Wa naman kita igong panahon mahigala, mo habal-habal hello na lang ko sa kuha mga friends, no, nga kuha ang friends nga taga kuha ni taga Negros Oriental, Dumaguete Oriental ba na sila, no, si Marvic Tabalog, Adrian, kanisla taga diha na sa Negros, dayon naa na karon nagtrabaho diha sa Dubai. Kumusta ninyo diha tanan, no, taga Dubai ato mga kababayan din ha. Wa naman kita igong panahon mahigala, kini si Sandy Sangka, magkita-kita ta sa Hudyaka 2011 dito nga paghimuon sa Bunker Hill Group 4, Chicago, Illinois. Sunday kana mahigala, July 31. Bye-bye.